3, 2, 1. Hoy, Suleng! Kasi di kay kayak ko nga kulay! Kulay ti lalaki? Wen, kasi ya! Nay, na paano? Hangkat tumartaray, pulong ka ni Mio. Hoy, kasi! Kasi nga kulay. Kasi di kay kayak ko nga kulay dahil naka-jacket tinangisi. Kayo manggi. Haan! Dark Ansam. Haan! Nangay. Kulor latag. Ilanagan mo kuya. Nabiyag ka pa eh. Nanagan mo nung. Gamata lagi mag-pipe eh. Lagi pa. Lagi pa. Wala pa ito apunta si Boss sa bilibid. Hindi nga talaga timaday tayo ang anagan mo ngayong kabil ni tatang mo kiniinang mo di birth certificate mo. Tut. Fuck. Inyanagan na ate Apo. Ornusong tasaw. Ipulong ka ni Mayor. Mayor. Baka dati ko na bad record na datoy siguro ito yung San Manuel so nakati nagan na tadata ni Mayor. Ada record mo, bad record mo. Kaiser. Tizer. At paiso nga Tizer tinagan na. Sige Tizer. Nagwapo tanagan mo nagangdot ka mo. Alma naman may tutuwa. Na pangaasin. Hanggang suicide ito sa ako ni Mayor. Awang pa iti kwarorarium da. Kasi mangpag. Atata. Manutawan ni Kaiser? Tizer. Tizer. 20. 20! Oy! Nagsapa ka nga nalungtot ah! Di ka ba nagmarmara sa baka langakang ka? Ay na, nagimar mo dati butaw tiba sa pinmon nakabatog. Naranggas mo dati, awi mo nga uka na. Ayan. At malagip ko ginagan ni Mayor. Ay niya. Nagtugtog kami kaming kinyata iding. Ay. Ayan, Mayor Salvador Perez Sr. Oh, Nalagip ka. wag. Tatay ko pala laglagipan. Ayan anak siguro malagipan ni Sir Tanakutong at pa hindi nagtugtog-tugtog. Wag, hindi. Tata. At ang asawang Tyson. Talaw. Wow! Pili! Napigsawat na ba ginagawa mo? Nyangay nga lakas na angin tinang palayupoy kinyang nga talo asawang. Yang pa isa wada asawang Ako awan. rin nga, damado pa. Pinapisan na pa kinakam lang. Wow. Oh, pinapigsaan pa kinakamkan, pinapus ko lang tirupa. Wow. Ati talo nga asawam, nabiyag na pa'y. Amo pa'y nabagsaw. Ayun, yun ang tarong. Nangatataw. Natitarong, Ay, kaya natayan. nabagsol mo. Ang tatrabaho. Ito eh. Ito. Ito, inyang araw nga trabaho. Contract. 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 Iya, Ano kontraktor. Nakwapo ka ng ngil-ngil ka. Construction, ang construction. Contraction. Kadwa natin subtraction. Ay, kun addition. Contraction. Tata, Kaiser. Kaiser. Shock ni Auntie Soleng. Kakalkalyo, okay Siya na nga man ba? ni antikol nga ingin. Apay tantikal. Anti nga paupukol. Ang rin ka, kakalkalyo ko ni di ba na? Mulak mo. Gamin no adok kalyo na Ayun, ka ng naduma ima. talaga. Nagagut ka. Ay, ang gugutad siguro dato. Uy, nagtiktigur-gur pa. Lumalpas ka gamin nagutad hanggang bubugaw. Mapas ma. Kaya wag kinalyo tayo ukol mo. Hoy, ang lang kalyo tada ukol ko. Dapat tukak-tukak na tunga. Tata, aming nga tagamit to'y ading ko, joke lang nga. Wag. Aming alawat ang miningin joke lang, makijoke ka lang mutan. Ayan, sige. Hanggang ngal, kas nakalakal din. Game. Sa payag dilat ni kas lagot tong gabanyas. Kastay tayo sara. Noon niya, akasyong kami ti Ilocano song ni Ingay. Wag. Noon niya, tinigamak kanya, igamam kiniingay. Bueno, kas pangarigan inigaman na taulong, igana mo tati ulong. No, pinapispisan ka, papispisan mo. Kas kaya, manipot ulong. So, nagatak na YouTube. Wow! Nadatta niya. Basta niya, manipot ulo, nga Nagpapababa, nagpapababa. Kasi manipot ulo, nga papababa, nga Papababa. Apay na apo tumitang ko kapag intirisan data, damag kastak, baka dakdakil pa eh. Dato yun! Ang sana tayo, ag-imigam kayo ito ima. Awanti ko dito Apay yung ganita Malaysia. katulbot ti Paradoriyo. Sabi mo ta, baka madagpukan. Ayan. Basta nagdigos ka. Sakbay ko kumanga pa nakilala, nagdigos ka pa. Hanapin ay digos na lord naman. Wow! Isumalaan na buro. Sa bali, ahot mo. Maestro, pasok. Ay, ganadaw! Ganado ah.
iti bakla hey! Napanak na pasyal iti bakla Napanak na pasyal kuna na ay tayo sir dumanan ka ni Koy tayo sir taas tugaw ka Tugaw. Tinirang rayon magitugaw mo abes Kasta. Ikan na mo't itugaw Bakas di mo lang tanong Lutan. Ha, nautog mo takarkarnam sa lutan na pada nga bakla pag interesan. Kasta. Sa lutan na kano. Ako rin ka Nahilig ka Nakada ti partner mo dapat partner ko Ayan nga tao. Data man. Hoy, nagadugaguyotong data. Wow! Factory defect! Tika na tika Ito yung angkal. Papalang ngay Mayor ngay Malis ba ng kalbong Ay, uy, adalugan na bes Ay, talugan na, mayaman. Papanang Ito yung kang agtugaw. Di na magkayat Mayor na di kalbong wala kayo, di na kayat Babaan mo Babaan nyo, taktakan kararuana Kaya, tungtungan. Ikaw, ikatong dati bes Ngayon ako na super saiyan na. Okay lang nga naka-live da, mapayaya kaya dajay at Wow. least bagay tayo lang aja, di da ka maichismis. Iniga makulo. Iniga makulo. Kasi Iniga makulo ay mababay na. Iniga makulo. Kaya, Abay, di ka kikita na panak pinapispisan. kung pinapispisa mo suna, Kaya na mo dati nga bakal. Agilot pa. kapag pinapispisa mo ingay, Slide on. slide lang Oo, mo. kitang din namin na pinapispisan. Narasagid ka mo. Papaingak kakautom dita. Ang kud-kud-kud mo. Nagimar mo pupuk. Ang kud-kud-kud latag na siya. Ay ko na di kansyon, iniga makulo ko na na nga papispisan. Alitaw. Iniga makulo muna na ay Adayo tatay ayatan. Ay baba, baina. At ang problema, Ang mga paon na! Mapapaon! Dati ka pa yung hana nga idurduron tamay dimuduma di ta siminto magasgas ta simintaw. Anya, di ba ba? Iti ulaw. Tungod na ina 20 anyos kan. Agsasanga ta urumumong di ka pa amo party bagbagen. Dato ani muging. Ikatunggamen, ikaw lang ni kasta-kasta. O kasta muging. Study mo. Kasano or ngay gaman di muging mo yun, iduldulin mo mao. O kasta muging. Ate lang natidulin mo na eh. Halay. Inika Muging ay mababahina. inigamak muging ay mababahina. Inigamak muging kuna na. Adaluksaw na dataw eh. Inya, di ba pati mugay? Di mo laman malpas tangal kang arabaw. Itugyaw. Ang taipagkat ko pa natin si Ruktugaw, isubla ka lang, tumula madamdama. Anya, di ba pati mugay? Agong. Agong. May matagong na sika. We, nagimar ni pambansang ilong, Duterte. Amat. Basta kwa tiluro, agong tiluro. We, nagtutires. Inigamak Agong. Agore ka man suleg! Kaya, Nagangsag! mismo ka. Naglang sa jagong na. Eh, dapat ka nagpawi-awi! Punasa. Kita punasan ta, nagangsag mo, ukradan. Punasan ta, ukradan. Kasta. Mabalinan. Nangutam pa, nangutam. Mating may susaw, deserve mo laita. Inigamak agong. Agaw. Apay kita pupulta mo nga, kasta mo lang. Agong tinungtungan lang ang niwa. One, inigamak agong. Agong makadugdugdog. Inigamak agong. Agong makadugdugdog. Inigamak agong kuna na. Ay alayo na kaya-ayat. Inigamak agong. Ay mababalina. Agore ka pagkaksad na mo tapang. Naranggas ka. Nag-sweat. Anya, ti mapati agong. Barbas. Barbas.
Dito tani Patay timid. na po, makasuga mo dati timid mo na eh. Dito ta. Mabaling nga pagkalay. Paggabyaw. Ako rin ka! Ang mo sumsuplatin dati may ko, tanong ka makabalas. Isuti mo ata asset na. Ang edisot ni acid mo. Isuda din ang galamit Ay, kita. suda nagaramit dito. Isumo lang agpurpurang ti siminto kas kadalang daw. Isu ka no ti panang layout na dahil Ay, to. datoy. May ang magkano pang layout. Nag-useful mo ganda ito yung ikwatimi. Magbabalay, buludo. Ay, aduk balay ka. Gabalay na. May ang datoy Almada mamulaw na gagagasta na ang mangulngol. Dito timid. Timid. Timid ka magtimid. Ay mababain na. Timid ka magtimid. Ay mababain na. Timid ka magtimid. Ay adayo ka kayayanan. Timid ka magtimid. Ay mababain na. Kung natin ka nito, hindi ka magtimid. Apan na muti babal. Ay natin ba matitimid? Karapukog. Karabukog, yun itungod. Ay sos. Naina, dato'y goiter mo, agalis-alis. Ang ako'y tarata. Nya. Adam's apple. Ay, kung ano buklong. Dito tayo tunggal. Inig ka magtungod. Ay, mababain na. Inig ka magtungod. Apay na itapong ka lang. Tanggap pa'y turtle na. Alay, mamin sampay, parusukak tarupag. Awan mo sa kirupa ingay. Pindi no mamati ka. Alay, ayusan. Inigamak tenggat una na. Ay ada yung Inig ka magtungod. Hoy, akuray! Ingati mapatitengag. Baruko. Ay! Eh, natanon tayo, ti Baruko. Miyaw! Natanon na dati pagbibiyag ti ubeng. Hoy, agpili ka. Inya kay kaya mo, petroleum jelly minute tire black. Karapukog na ano. Tire black ano? Ay, so, tumanaw ka mo tani. Tanong ka mo nga lugi. Dala-dala no, pison. Nadalanan ka ng Upa piso. nga guyot dato. Inya kulay di mungay na. Pangdisaan. Apay pandisal data na Inya eh. kulay di mungay na. Di makita. Nangisay. Nalidam. Uging mat. Siyempre, ngimisi ito natin na uberios. Dato yan. Yun nga, tinaramit ko tabarukong no. Iso taramidam di barukong niingin na. Agaw. Inigamak Barukong. Ay, ang akasya ay dapat Impadalan ko. Inigamak barukong. Ay, mababain lang. Inigamak barukong. Ay, ang angas na rin amas ko. Inigamak Gamumot barukong. tapyo kita tasusok ka ni Malaka. Ramasan! Ramasan! Narigat ni mabigbitin, nasakit ti pusaw. Namasap ang munti ako, puspus tinyaw. Wan kasya ay. Kasjay. Inigamak barukong. Marinak si kagagal, agdiso na gini kalyon. Taman, baka nagasgas. Oh, dardaran. Namutang. Inigamak barukong. Ay, mababain. Nakakas natin yan. Inigamak barukong. Ulala. Ay, Ang kakastay, dapat ramas. Ibay-ibay mo. Inigamak barukong. Manaktak ka mo, mapanaw. Ang barikada kay Maysa. Inungwak barukong. Wala ko rin kahit tinit na. Ang agdiso data sumumot ayan ti barukong ko, natakalubong na. Basta. Kasta. Basta. Sige, ulitan. Itungtungan, ungaw, hangabagsaul. Alay. Inungwak barukong. Aray ka! Ang napapagsul. Ungaw! Nagwapo ka, ngul ka ba? Sige, inungwak ba? Talaga, ikapyom na mo di timid na. Alay, gay. Inungwak barukong. Barukong. Inungwak barukong. 1, 2, 3, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5,
Gonggongan ka utog ka ka. Gamulad, madikon. Ang lumta ka nung higay. Inya, tiba ba tibarukong ni Tyser? So, Puso. Tini. datoy. Na nagimar mo datoy barukong mo ni nagimar nga sagpawan papaya. Kaya, Kalapit sok mano. inya, tiba ba tibarukong dito ni ati pagsalsalatan tiling Ruso. Inya ti Tagalog ti Rusok. Di Tagalog ti Rusok, sikmura. Inya ti English na ti Sikmura. Di mamaw. Madami nga ti English na ti Sikmura. Nya Apo Mayor inya ti English ti sikmura. Ti Sikmura. English na. Nya ti English na Apo Mayor. Istumak hanga istumak. Istumakan. Daytoy Rusok. Ti Tagalog na Sikmura. Wow. Ti English na Indasan. Apay tayong dasal. Okay, in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Gusto nga ti English na ti Rusok, in the Son. Tumador ka bes. Asidog tayo, normal pas Ti tayo. tayo in the Son. Inigamak indasan ay mababahinan. Inigamak indasan ay mababahinan. Inigamak indasan kung anak ay adayo ka. Rusok, titugtungan ang aukal. Indasan ay mababahinan. Awan. Turpi ka. Apa na yung kao dyan tukul ko, sana'y paangot kinya. Inya sa mano. Inya ti babae ti Rusok. Ako'y Pusod. pusod. Kita man tapusog mo. Kita lang tapusog mo. Oh, nakita ko. Kita man sinipot lang sinipot. Sulipon na. Nagwari ka na mga marunggay tayo tukul ko, agugbo lubigan. Kapaya. Kadagdaga! Kau ganyan ti construction. Naila. Baka siminto pa itinatam. Di tata. Nga klase ay panaraton dati winulapok. Tata. Kay sir, ayan na isang katidugan nga ramay mo. Ikaatitugan, iti sumpay lang nata silpon mo. Katidugan nga ramay mo, guys. Na? Ikatid. Dati siguro isang kamayamanan dito sa San Manuel. Taapay. Dati nagitawid ng kadaga. Kita ama, baka dapay muhon na. Naina, no'y nagkiyo mo dati kikita ni Kasla kwa. Oy, Kaslaan, Kaslan tatag. At isang katidugan nga ramay mo. Data, ay so, agore ka tasukatan ta. Sukatan ta. Ay, so, ay, atintog mo ta, ay, nabo. Oy, nabakit mo. Uy, pulpul mo kinya kami dato'y maltutana mo ta. Tata. Triple to katanggan na. Uy, Ay, triple to ang tunga bagas. Ay, natangkon agarawt. Tata, amom tagsukin. Wala. Uy, Amom tagkutikaw. Hindi. depende. Hindi tikot-tikutan niya. Dati tikot-tikutan, dahil na Pusod. pusod na. Dati. Ipaturay mo dyan, tulakak ka. Inigamak puso ay mababarina. Inigamak puso ay mababarina. Inigamak puso ay adayo kabayan ayan. Inigamak puso ay mababarina. Dato yaw. Inya ti baba ti puso. Data ni datoy. Ate nen, no, ang sakit datoy no, agrigla kami, niya datoy. Pusong ay sos. Nemi yaw na nakidardaro man ay pusong ay sos isos. Wow! Sinabi! Pero banan pusong ay na madamon ko dato yung patultula. Di tatayo. Puso. Adabot taon na. Di lamang ilumbutan. Ang ano kinyak, di lamang ilukae. Alay, sige. Di tayo pusong. Inigamak puso ay mababarino. Inigamak puso ay mababarino. Inigamak puso ay Ay nga takan na magparusukan. Inigamak puso ay mababarino. Tatang liberty, so. Ay na, makapagtula mo lang ang titugit ni San Manuel. Kasi kadakal. Haan, Nangay. kasjay karugit. Dato yan! Nga, mga na makialaman si kailangan duwan. Tatatay sir, dapat unaam nang hingin nga kautal. Tapno di na nga makaot na bagay. Datan.
Aguray ka mo ta. Tupraan pa nung gumalis. Agay. Ay, sige. Inigama. Ay, aguray! Awang mo ba? Nauntog mo takar-kar, ma'am. Orayo pa di kansong kao. Adadayaw. Inigama. Layat pa lang, layat pa lang. Ayan. Inigama. Aguray ka! Kinunata ka raw. Kakaasa ka pa mo pinagkabagkol sa pinapispisan tapos hindi na kapagtigyan. Animal ka, pitugong ka, tawarin ka lang sabat nakita. Layat, layat. Daya lang. Inigama. Hamo nga puta na nabagkulang ka sa tawarin at sulang ka tuyan. Inigama. Layat, Oh, layat. talaga nga ikaw naman manakpadigo. Wah, ay, malagpadi kumiyaw! Maya ka karuma na to ya. Inigama tingnan. Ali, at putong kasta. Inigama tingnan. Ali, at putong. Ay, pinakum mo mo! Basait! Daya po rin ginapko umaw. Ulay. Hamo unay mo bagkulang na tabakag bila. Inigama tingnan. Hamo nga kautan. Kita man kita ramay mo na yung ma-infection data pipit ka. Sa pwede tukak-tukan. Alay, sige. Inigama tingnan. Ito balik na likod. Apay nahilig ka mo ti ubo niya. Mamakla ka siguro ide. Aray ko. Nagsakibot si Pana. Nagtatang ko magaji kalyo na ka. Alay, ikaw! Sige. Inigama tingnan. Ay, di makakalma. Alay. Inigama tingnan. Ay, di makakalma. Inigama tingnan ko na na. Ay, iwan mo na may kadwa. Inigama tingnan. Ay, di makakalma. Basta! Inigama tingnan. Ay, di makakalma. Inigama tingnan. Ay, di makakalma. Aw! Wala na ka. Tas lang mo nirip ni Inginaw. Pininaramid na. Nagpratama din, pinartama mo lang. Partak si Kajima na kasi niya na partak na magdutad dahil Ayan, palakpakan naman ako Palakpakan ng tayo monetizer kamay sa isura nga ng tatibasit na nagsak na tayo. Sakbay tayo sir. Sakbay tayo nga ilipasan. Aghay ka man pa di YouTube video tayo. Tama palabas ti manung aldaw ada jay ka ni YouTube. Ayan. Ayan, ti damag tayo, sir. Ada motor mo. Okay, ganda ka ti sticker ti Daos Band. Time Time pag bagla idit kat mo mo to yan. pinalamati ading ko pagkatang mo merienda. Ayan, Ayan. thank you so much. Ayan, so palakpakan naman hapon niya tayo, sir. Tamay sa sunang ala paragsakin na tayo tata. Ayan, nagyaman kami tayo, sir. Tanong, mga palabas ti manong aldaw, arajay ka to YouTube, iti sulang Daos Band. Aghay ka man di camera tayo. Ayan. Oh. Hi sa mga YouTube channels na lagi nyo may follow si Madam Suling. Maraming salamat, Lord. Thank you so much. Thank you so much. Tay sir ang final pass, tatay sinunduda kay jay tatay tulot na kamutlaan. Kunting katahimikan lang po tay tulot ni tay sir. Tagiti mangayat apo nga makipagtulot ijay kayo laeng likod. Ijay tayo nga ipagnama ijay nilugnak baka mapato. Ay tayo ni tulot tay sir. Ikay kaya mo nga pabanglo impabalon me. Amin nga kasapulap, ipabalon mi kinya. Ada ti midyas ulos tano di kaglameg. Dan ini kami magparya tabulsap tay bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Ayun tayo. Katsapay lang kumaading ko tanapintas ti pakay karyam. Bijay nga umulwanan tayo diti pagpintakan ti inik. Ubeng lisyan nyo tadakos nga may saging. Ay, nagkati barangay pulis tang. Agayam kayo ti tanaw. Tanaw, tanaw. Gimanok, gudgudun nyo. Kita madiligo. Ay natin ko. Ay nauntog nga di ka nalasata. Natin ko tayo. Ay ating ko. Ay, salam! May naisala di bangkay. Kaya Ay natin. Nagita kalyo tayo ma'am. Isumot ko pinakuyos di agos. Ayan, thank you so much. Alright, ayan, thank you so much. At ako po ni first set miningin. Ang kayo pinapo kong awit. Nagsubli kami pinapo damdama.
Ayan, bawal tit ang ranapaw. Ito'y natibol it an ranti nangyari. Hakay pa'y ngagaw awit apaw. Tati pa ay itibunggay ti suling daos ban kada kayo tatangal daw kat kasla halo-halo. Umununag umimimas. Rumabrabi pumimpintas. Palakpakan tayo ng tinasulit. Asanat kiningin. Salamat na imbag na malam.